Si Magellan jud mo hinungdan ining tanan ba? Kay kung dili ba bitaw tungod ni Magellan bitaw nga nagdala diri rebulto sa Pilipinas, dili man unta ni maingon ani ning mga katawhan sa Pilipinas kay ngano sa panahon sa una si Magellan jud toy nagdala og ninyo. Kanang ninyo ang iyang dala gidala niya sa Cebu. Sa Cebu pa jud ang una niyang kuano. Naman jud na sa kasaysayan mabasa man gyud ninyo, makita man gyud ninyo nga siya jud ang nagdala og una nga ninyo. Katong ninyo, simbolo to siya ni Majesty nga, si Her Majesty ba nga, kanabitang si Elizabeth na sa kuan, Inglaterra. May nana mo na simbolo niya. Sumuto ang ninyong gipadala. Pero sad to say, ang mga tao, gihimo na nilang giampuan, ilan ang giprosesyon, ilan ang gisayaw-sayaw, ilahan ang gihimuan o kanang mga version ba. May nana bitaw no? So kana siya, regalo na siya ngadto kang Juana og ingon man katungan lag Ferdinand kaparihag kapangalan ra pod ni Magellan, regalo ra gyud na siya, kumbaga ana murabag appreciation bitaw ana. So natingala ko nganong naingon ana nasangko na nga nahimo naman nga mga rebulto na gipang-ampuan sa mga tawo ug apil na siya. So kaning tanan sala jud ni Magellan, kung wala pa unta ni si Magellan diri ni ari des Pilipinas ug adala na rebulto dili mo ta na mahinani mga tawo ron. So karon mo na nay gisugo nga panudlo no dito sa duha. So karon, wa ba ninyo na makita, wa ba na ninyo ma-realize tanawa gani ng rebulto ninyo nga ninyo. Di ba ang ninyo is kuan man na siya kanang lalaki man na siya, di ba? Kay kung babae ninya mo na santo ninyo, di ba? So dapat santa ninya. Wa mo galantaw sa sinina. Nagsinina og binabayi. Ya kana kunuha ang iyang mama si Maria. So nagsinina og binabayi si Maria o simpre babayi man siya sunina siya kana pod si ninyo apil pod siya kay anak kuno ni Maria sa sinina. So kinsa man na nag-refer na kang GC. Sumingon ko sa inyo ha nga wa na jud na mao lalaki na suotan ninyo og binabayi. So di ba, so lahi kayo sa nga tanan ang nahimong interpretasyon na sa tawo. So karon didto na nagsugod dayon kanang pagtukod anang mga santos-santos tan-awa ang mga pangalan, di ba? Mga Spaniards magunagod dito man nagikan god pagkasakop nato dinhi sa ato ang bansa bitaw tungod anang mga Espanyol dito na nagsugod abin nyo sa gawas na so di mo kakita dito wala rin laing magprosesyon dito mga Pilipino ra jud ambot naglibog ko unsa na ang mga Pilipino kakuan ka sana devoted guys sa mga inana ba sumuna nay idolatry nana kung devoted na kay ka sa imuhang giidolo bitaw nya moingon sila nga kana ang tawag pud sa uban labi na sa mga artista na apod sila mga idol mga inidulo abi nimo diha naman gud magsugod ang tawo magkasala kung sa imuhang inidulo kung imuhan na nang gipahid-pahiran giluhod-luhuran giampu-ampuan gihalad-halaran giprosesyon gikuan diha na siya magsugod nga magkasala ka. Mo bitaw nang nakabutang gid sa kasulatan nga magkasala ka sa huna-huna sa buhat. So sa gihuna-huna pa lang nimo kay naa na kay plano magkasala ka kana ganing uban diha nga naa sila mga inidulo dunay mahitabo di ba lahi ang madangatan pud nila. So di ba, so mga obsession sa ilahang kinabuhi mga inana. So kung dili nato na gamitan og utok gamitan nato saktong huna-huna ba pareha ning isa nga nag-comment diri nga huna-huna kuno daw nako na naskiting mas ikaw ang huna-huna nimo moy nasa kiting nya nagpasa pa kag verse pa jud nga kanang sa Exodus 25 verse 18 to 20 unya wa nimo nasabti ngano man nimo nasabti nga gisugo bitaw si Moses sa pag-ukit og kirubin gisugo bitaw siya sa kuan kana ang labang makagahom nga pag-ukit diha og kirubin pero wala gisugo nga ampuin ang kirubin ang ihang gisugo dito sabta ra gud ang imong gibasa nga verse. Ang gisugo niya dito paghimo kag duha ka kirubin nga haom sa tipanan but pasabot katong box ba nga kanang asa na bitong kasuguan kanang tipanan may nana ang kung asa gisulod tong katong kasulatan nga bato. So mo to mando dito sa labang makagagahom nga paghimo dihag duha ka kirubin nga haom anang tipanan nga nagatbang silang duha nga giduphan nila ang tipanan ug ilang pandungan subot pasabot pandungan kay siyempre balaan ang nasa sulod didto nga balaod hinatag to sa Almighty Creator ngadto kang Moses para maoy mahimong giya sa ilahang inadlaw nga kinabuhi. So ingon ato ang mando niya diniingon siya nga taliwala anang duha ka kirubin mo patunga siya ba kanang mopakita siya diha taliwala. So swerte gani kay si Moses kay nagpakita sa iya ha. So karon kung magpakita kay Moses natural na dinha sa tunga. Natural mo bow down siya didto og mo praise, may nana praise jud ka no, di ba no?
Pero na siyang atubangan, wala to nagpasabot nga iyang giampuan tong duha ka kirubin. Gisugo ra man siyang gimanduan naman to siya nga mahimong kuan kanang magpandong atong tipanan ba. So sabta ang imuhang gibasang verse. Ingon na kung magsarili gani ka og basa, tarunga pagbasa, ayaw pataka rag interpretasyon. Ya moingon ka nako nga akong utok tama ras kiting basig ikaw siguro. Ikaw ani mo nasabti na kaklaro man anang mandato na adidto. Gimando ra na siya para mo'y magtabon didto. Mao ganing kinahanglan ang duha ka kirubin nagdupa ang pako. Kay didto na siya nagkuan sa katuang ark, tong Ark of the Covenant. Iyahang duphan, iyahang kanang pandungan, kumbaga pandungan. Unya karon, ingon bago di ay gisugo nga ludhin ang kirubin, wala man. Sa tinuod lang pariha ra gihapon mo sa panahon ni Moses. Kahinumdum mo sa katong sa panahon ni Moses nga si Moses niadto sa Mount Sinai para iyahang kuhaon na ang commandments, dawato na niya ang commandments, di ba? So niadto siya dito sa bundok of Mount Sinai. Unya pagbalik niya unsa may nahitabo sa nabilin silang aaron ingon man ang pamilya o katong naiyang kuan. Di ba gitapok ang ilahang mga bulawan o gahimo sila og ribulto og ilang giampo-ampuan giripul prosesyon og ilahang gipahiran og tuapod to mga kuan kahilayan ana. Tungod kay mauna daw to ang ilahang ampuan na kay gibiyaan na sila ni Moses o di ba? Ingon ana kababaw ang ilahang pagsalig ngadto sa labang makagagahom no. So ingon ana mo toy nahitabo. So karon pag naog ni Moses nakita na niya nga ingon ana. Di ba perting sukuan ni Moses? Sa kasuko ni Moses, di ba gilabay niya sa kuan, di ba nabuak tong kuan? Oh, mo to ang gintong guya, kaya lang ang karon nag-upgrade na, kaya lang imahe na sa tao ang gihimo na. So unsa may kalainan ato? Walay kalainan. Same gihapon, mga idolatry. Di ba? Pareho ra man gihapon to og karon, kaya lang na-upgrade lang. Giprosesyon gihapon to, giprosesyon pod karon, giampuan pod karon, magka-stampede pa na sila din ha. Anang pag-ampo nila anang ilahang Nazareno og Santo Niño nga nagsininag binabay. So klaro to no. Sumo nang magbasa ganita og Biblia ato nang sabton. Word for word dili ta kay pataka ra bitaw ta nya kinahanglan pud ta mangayo ta og kanang gabay ba. Panalangin po na nato para masabtan po nato no. So ato lang ning hinay-hinayon no kay para dili ta makuratan ba no. Kay basi inyag masyak unya mo. Moro to guys.